Welcome guys, welcome to my channel. Welcome to Matalog. Okay, manatong ko guys. Mga tag utanon guys kay itong utanon ni Inja. Kay atong isudan ba. Okay. Mayong hapon mga binati o pinahod kong Matalog. Okay. Manok na may mudoon guys kay hadlok ng mga tao na to guys. Sanay na lang may mudoon na to mga manok. Okay. Guys. Manay mo.